So maayong gabi sa tanan no before ta matulog, mahatag sa usa ta og pulong nga gikan sa Salmo kapitulo 19 bersikulo 1 hangtod 6. Gamay ra ni siya mga igsoon. Ang title niini ang katingalahang mga buhat sa Dios. Ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat. Ang matag adlaw nag-asoy niini ngadto sa sunod nga adlaw ug ang matag gabii nagpadayag og kahibalo. Walay sulti o pulong nga gilitok og tingog nga nabati. Apan ang ilang kalanog madungog sa tibuok kalibutan. Ang ilang mga pulong nilukop sa tanang dapit sa kalibutan. Ito sa langit ipahimutang sa Dios ang usa ka tulda alang sa adlaw. Saba kini sa usa ka malipayong pamanhunon nga migula sa iyang puloy-anan ug sa usa ka magdudula nga andam na magpadagan sa lumba. Musubang kini sa silangan ug mosalop sa kasadpan, walay makalikay sa kainit niini. Mao kini ang atong word pulong karong kagabion. Daghang kaayong salamat sa nagtan-aw. Ginaton ta nga i-bless mo sa Ginoo sa nakadungog niini ug inyo kining masabtan. Good night everyone. God bless everyone.